Mayong buntag kanatong tanan. Ah, usa ka mayong buntag tungod kay adlaw nga Domingo o gihatagan ta og maayo nga kini ang panahon, maayo nga panglawas og daghan pang mga grasya nga atong nadawat karon nga adlaw o karon nga semana. Ang tema nato karon nga semana gipadala kita aron pagsabod og mga binhi sa pagkamaayo og pagkamatarong ngadto sa kalibutan. So kini nga sugo usahay atong mahimo, usahay sab dili. So muni ang sugo nga lisod sayon kayo sabton, bisan memorization sayon kayo. Apan usahay lisod ang pagbuhat nini. Kung makakita kita og usa ka mag-uuma kay wa may lain nga profesyon nga tumbok nining atong tema karon, pagpugas sa mag-uuma gini. Unsa ang uma nagpahinumdum kanato. Dili siya maghulat nga adunay motubo nga walay gipugas. So kung man niya hinginlo sa field, so dili siya maghulat nga napay kini ang motubo nga walay gipugas. Sa dili pa siya makaani, kinahanglan una siyang mupugas. Og ang klase sa binhi nga iyang gipugas, mausab ang klase sa binhi nga iyang nadawat. Mausab kini ang prinsipyo sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang atong mga pulong, binuhatan, og mga desisyon sama sa mga binhi nga atong ipugas matag adlaw. Ang pangutana mao kini karon atong hagit sa matag usa kanato. Unsa man kaha nga binhi ang atong gipugas matag adlaw? Binhi ba sa gugma o binhi ba sa pagdumot? So kung walay gugma, posible gid nga naay pagdumot. Binhi ba sa kamatuoran o binhi ba sa pagpamakak? So kuha gini siya. Kini ang kung dili bakak, tinuod. Duha ra gyud. Kung bakak, dili gina kamatuoran. Or binhi ba sa pagkamatarong o binhi ba sa sala? So duha ra gyud, positive ug negative ang atong pwede itanom matag adlaw. So kini nagpahinumdum kanato nga importante ang atong isulti. Importante ang atong buhaton matag adlaw. Kung kini nagahatag ba o nagarepika ba sa atong pagkakristohanon. Og mailhan ba si Kristo sa atong kinabuhi diya sa mga pulong o diya ba sa atong mga gawi. Mao nga diya sa atong ebanghelyo, ang trigo o ang sagbot. Naghisgot mahitungod sa trigo o sagbot. Pero kining trigo sa mga Israelita ni kay dili man uso sa ila ang humay. Ato din hipod nay nagtanom og trigo pero dili kayo daghan nagtanom og trigo kay dili man ginatong basic nga commodities ang trigo. Kining trigo himo maning pan, pero kining atong humay o kining mais mao magining atong kini ang basic nga kalanon. So ang ato dinhi uso ang humay dili trigo. So humay ug sagbot. Kini nga ebanghelyo kanunay na nato ning mabati kini nga ebanghelyo. Og sa matag paminaw nato niini, dili lang maura gihapon ang level sa atong pagsabot niini. So every year atong mabati kini nga ebanghelyo. Og matag tuig usab magkalawom pod ang atong
dig up sa kahulugan ini dinhi sa tong kinabuhi. So dili kay karon na bati natong ebanghelyo na pagkasunod tuig na bati na sa nato na mura gihapon ang atong pagsabot o pag-aplikar niini. So ato nang na sayran ang kahulugan. Kay kahulugan naman ang gihatag ni Ginoong Kristo sama niadtong niaging Domingo. Ang kahulugan gihapon sa sambingay. So dili na kinahanglan nga magsabot pa unsa niyang gisulti ni Ginoong Kristo. Kung dili ang pag-aplikar lang niini sa atong kinabuhi. Ang pag-aplikar sama sa bata ba nga nagkita gud usahay di ta malimot. Unsa atong nabati karon mga orasa pag uli nato ang uban mabilin, ang uban malimtan na dayon. Mo na nga kanunay ta gipahinumduman niini nga ebanghelyo nga pulong sa Ginoo. Sa itong nasayran nga gipasabot ni Jesus ang sambingay sa trigo ug sa sagbot. Siya mismo ang magpupugas sa maayong binhi, ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang tao nga misunod sa gingharian sa Dios. So atong hinumduman nga ang binhi mao ang tao nga nagsunod sa gingharian sa Dios. Katong tao nga wala magsunod sa gingharian sa Dios, sagbot to sila, gitamnam to sila sagbot. Kita diri nga nakaron atong padayonon nga kita mga binhi gayod dili ta mga sagbot or kini ang dili ra ba mailhan kuno kining binhi o kining sagbot. So wa ta kahibalo kung kana bang atong abay binhi ba na og sagbot. So atog yung syuron nga kita binhi gid ta, dili ta mga sagbot kay wagi pulos ang sagbot. Apan adunay kaaway samtang natulog ang tao, ang yawa nagpugas usab og sagbot. So unsa maning pagkatulog? Dili na lang gid ta matulog aron dili gid makahigayon ang yawa sa pagsabot sa sagbot. So makapahuna-huna kita kanus aba makasulod ang dautan sa atong kinabuhi nganong makahigayon man gid siya og pugas og sagbot sa atong kinabuhi. Makahigayon man gid siya og kulukar sa atong kasing-kasing. Nganong mahitabo man gid kini? Kasagaran kung matulog kita diha sa espiritu. Dili nang matulog nga para makapahulay ta, kundili makatulog ta diha sa espiritu. Unsa man saning matulog kita diha sa espiritu? Nga wala man ay pagkatulog ang espiritu. Wala man ay lawas. Dili kini literal nga pagkatulog. Kanang nagduka-duka bitaw ta kamo lumisa ba duka-duka ta dili mawang kuan ang buti pasabot sa pagkatulog sa espiritu. Kay usahay kamuluwali labi ning ani duka-duka bisag mao pagod pagmata duka-duka ngano ka nga magduka-duka man ta. Kuana kini ang pamaagi gyapon na sa tong kontra. So di ta magpalimbong yana. Apan kung dili na kita magampo mo ni ang pagkatulog sa espiritu. Dili ka nang maghagok ba? Kung dili kanang muundang na ta magampo kanang napuraan na bitaw ta, dugay magigitubag sa Ginoo nga akong pagampo. Wala magigit gamit ang Ginoo tao nga mutabang nako. Namundang lang ta. Sa tong pag-undang, diha ang panahon nga natulog ang atong espiritu. Dili na mubasa sa pulong sa Dios. Murag mapura na tawag binasaha sa mga saad sa Ginoo. So muna ang pagkaugah nato diha sa pagsunod sa kabuton sa Dios. Dili na ta mutambong sa simba or sa atong panagtigom. Kay sa matag community na magitay panagtigom. So basin og samata niini. So kinahanglan nga abdi man sa di mo basihan ra sa busy kay ta. Nagluto ta. Nihapon sa atong sudan mo nang di ta makatambong sa atong panagtigom sa community.
og dili na magbantay sa atong konsensya bisan og kusog kay ng imong kini ang conviction ba nga dili gid ko mo adto or gusto gid ko mo adto apan magpadaog gid ta sa conviction sa Espiritu Santo. Sumuna ang panahon nga natulog ang atong espiritu. Og diha makahigayon ang yawa sa pagpugas sa sagbot. Unsa may kining mga sagbot? So ato nang mahibawloan kung unsa na mga sagbot nga na tisok sa atong kontra sa atong kasing-kasing. Kung mawala ang atong pagbantay, dali nga pakapugas ang kaaway, ang yawa sa atong kasing-kasing, dali kanya itisok ba ang garbo. So sa atong gihatag ni Father Rex nga pagtulunan matag Miyerkules, sumuni ang iyang mga gi-series nga lesson about kining deadly sin, garbo, kasina, kasuko o paghimog sala. Mao ni ang dali kayo matisok sa yawa kung kita magbangay-bangay, magpalimot-limot, magpakapoy-kapoy, magpatapol-tapol diha sa pagsangpit sa Ginoo sa pagampo, pagbasa sa pulong o pagtangbong niining atong matag Domingo nga silimbahon. So basin nalimot ta usahay nga ang pagsimba usa ka sugo napulo ka sugo sa Ginoo. So tingali makay nga wa manggid Father naka wa manggid tawo nga naka kumpleto himo nang napulo ka sugo. Pero dili na gid nato na himuong rason nga dili na gid ta mosimbag Domingo. Kay kung ato nang himuon na wala gid tay patay gid ta tubangan sa Ginoo. Og nalimot ta sa atong pagkakita kung kinsa kita, kung atong kalimtan ang atong panagtigom, pagsimba o pagdaig sa Ginoo. Diya sa atong gibasa kagina ng utana ang sulgoon, amo bang ibton ang sagbot? Apan mitubag si Jesus, ayaw usa, pasagdi silang mutubo hangtod sa ting-ani. So nganong di man nato ibton ang sagbot? Nga karaganing mga mag-uuma nga ibton manggani. Laruton or isprihan. Karon uso karon kay ispray na, dili na maghilamon, dili na magkamot sa basakan. Ispray na. Isprihan na, dili ibton isprihan. Para patay ang sagbot. Pero sa gingon sa Ginoo, ayaw. So wagid tay katungod mo ning ang simbahan kanunay gyud kining kuan ba upos ka ng death penalty. Ayaw. Kaya ang Ginoo ra gyud nahibalo, dili ang tao. So ngano man kaha tungod kay ang Dios mapailubon. So mo nang kinaiya sa Dios nga ato usab nga huptan mapailubon. Dili siya magdali sa paghukom. Kita kay gamay lang nga sipyat. Dugay na ministry pero mo lang gihapon. Dali na kay ta makakuan ba? Dali na kay ta maka judge, instant judges ta. Nga dali ta kay makakita og sayop ba sa uban. Hatagan niya ang matagtao og hagayon sa paghinulsol og pagbag-o. So mo gini ang tinguha sa Ginoo. Dili siya malipay nga naay tao nga mamatay diha sa pagkadautan. So hatagan gini ang chance bitaw ng mga tao nga nagsag niagi na og kuan ba? Niagi na og kamatyuno na. Nabuhi lang gihapon. Kana hinuon nga mga buutan, gamay lang ibikil, patay ditso. So ngano man kana tungod kay ipabag-o pa sa Ginoo katong mga dautan. So kato sa teling mga dautan mo take advantage ba? Adi pa bitaw tapat yun, magbasa ta, himo sa tagkrimen. So mo sa dang gisaligan sa uban. Siya akong kinabuhi. Murag iring ba, siya man kinabuhi. So dili nga na ang kabubuton sa Dios. Apan, adi husga apan usab dili pasagdan ang dautan hangtod sa kahangturan. So sahay bitaw kada bitawng
natay sitwasyon ba nga kita nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, mura gidaog-daog man hinuon. Nya kanang hinuong wa gid sugad o tagsarig kay makasulod sa simbahan, ni asin suman o gidapigan man sa kadaghanan. So atong hunahunahon nga dili na kining lasting ang ilang kalipay. Dili lasting ang ilang kini ang pabor ba. Kay ningon ang Ginoo, dili usab pasagdan ang dautan hangtod sa kangturan. So pagganaganahan na sa sayawa, kadang mga rebelde pagganaganahan na ng asin so what sukad mi ni hawa sa simbahan, asinso man hinon mi pagbantay kay gipagganaganahan na kadana. So adunay adlaw sa paghukom diin ang matag usa madubag sa iyang kinabuhi. So mo gini nga atong ibutang sa atong nahuna nga ano na kina paghukom ang matag usa madubag sa iyang kinabuhi. So mananggandam ta usahon atong itubag sa Ginoo inig atubang na nato. Kini usab usa ka pagpahimangno kanato imbis na magsigi ta og tan-aw sa sagbot sa kinabuhi sa uban. Pangutan-on nato usa ang atong kaugalingon. Kung kita moabot ang punto nga kini ang nakita ta og sayop sa uban ba, sa di pa ta maghatag sa atong mga kritisismo, ato sang pangutan atong kaugalingon, kita usa ba kaha wala ba kahatay nahimong sayop, wala ba kahata sukad nakahimog mga buhat nga nakapasubo sa Ginoo. So kung ato nang mapamalandungan, dili gid ta makadirekta og judge dayon sa tao. Katubitong naka bangga ni Ryan, makaingon ta dangha gid kayo. Reckless driver. Pero wa man gud ta kabalo sa gud ang kini ang plano sa Ginoo. Basin gigamit pud siya nga maoy hinungdan nga mubalik na siya sa Ginoo. Sige, mo to. Di na nato to ipadayon kay di mayo. So, atong pangutana karon, trigo ba ako o kita o sagbot alang sa atong pamilya, alang sa atong komunidad ug alang sa simbahan? So muna nga atong pangutana karon, sa mangkita ka sa atong kuan, tagsa-tag sa kaugalingon, trigo ba ta o sagbot ba ta? So kita ra gyud ang makatubag niana. Kung sa una nato nga kini ang dili takos. So kita ging tanan dili takos pa. So lagi makaingon nato nga trigo gid ko father hangtod sa hangtod. So di gid ta makaingon nga kini ang wa pa gid na kahupnganan ba nga trigo ba. Napay mga proseso napata sa paglawig dining kalibutan. Basin karon trigo ta, ugma sagbot, sunod sa trigo na pod, sagbot na pod. So ingana ang atong kini ang kinabuhi kung magsaligtas sa atong kaugalingon. Apan kung ang atong pagbarog diha ta nagbarogid sa kamatuoran sa Ginoo, so maka-assure ta nga ato ging mamintinar nga kita trigo diha sa atong pamilya, diha sa komunidad ug diha sa simbahan. Diya sa tong ikaduhang pagbasa, sa unang pagbasa, atong nahunang unang pagbasa, ang Dios nagpalig-on sa iyang katawhan. So mo tayong hunahon gay dili gid ta makalahutay kung atong kaugalingon lang atong saligan. Naay Ginoo nga nagpalig-on kanato. So walay rason nga dili ta makalahutay sa pag-isip kanato nga trigo tubagan sa Dios kay naman siya nagpalig-on kanato matag adlaw. Sa unang pagbasa, gikan ni Propeta Isaias, namulo ang Ginoo, ayaw kahadlok, kaya ko magabubo sa akong espiritu, ibabaw kanimo. So nindot kaayo ni nga saad sa Dios. Nagabubo sa ang espiritu. So ang espiritu nagapanglihok, kung ato lang tugutan ang Espiritu Santo nga magapanglihok sa itong kinabuhi, then ligunta matagadlaw.
Daghan ka nato usahay mo ingon, Father, gusto ko magbuhat og maayo apan lisod. Tinaw, bitaw, tinuod gid niyang kuan. Gusto ta maghimog maayo basta nauna lang. Pero nga atong nauna dadon sa atong lawas. Atong lawas, gusto sad mo himo og sukwahi sa maayo. Lisod ang pagpasaylo sa nakapasakit nato. Labi na kung naghari ba ang kalagot, nahari ang labi na dugangan pa sa siyong palibot. Siya gyud. Lisod gyud. Apan kung ato lang yung tugutan ang Ginoo nga pagpanglihok sa atong kinabuhi, mahimog yung okay ang tanan. Lisod ang pagpabiling matinud-anon sa kalibutan nga puno sa limbong. Nang limbong bitaw sila. Limbong-limbong na ta. So dili gid ta magpadala og limbong. Bisan tuod og gilimbungan ta, ato gyud gihapong barugan ang matinud-anon. So dili gid ta magpahiuyon ining kalibutan. Ang uban naghimo nini labi na sa mga negosyo. Manglimbong aron dali mo asinso. So mo gid ang kasagaran nga trend sa kalibutan. Apan kita nga mga Kristohanon matinud-anon. Mo ni ang atong kinabuhi. Lisod ang pagpili sa matarong kung mas sayon ang sayop. Dali ra kaya ta maka himog sayop. Matarong, labi nagway tao makita ba? Lingi-lingi, way tao. Pero ang Ginoo, kanunay nagtanaw nato. Sumugid atong hinunaon nga pagtanaw nato way tao, okay ra ni maghimo ta ning sayop kay way makita. Walay kaso. Apan ang Ginoo wala mo ingon nga mahimo nato kini pinagi sa tong kagulingong kusog. Mingon siya nga ang iyang ibubo ang iyang espiritu. Ang Espiritu Santo mao ang kusog nga nagpatubo sa binhi sa kaayo nga atong gipugas. So ang Ginoo lagi ang kini ang nagpatubo. So kung di gid ta maka paminaw sa pulong sa Dios, makasimba, makapartake sa mga sakramento, then murag imposible ginato mapadayon ang atong pagkabinhi atubangan sa Ginoo. Sama sa tanom nga dili mabuhi kung walay ulan. Ang atong espirituhanong kinabuhi dili sa mabuhi kung walay grasya sa Dios. So grasya sa gid sa Dios ang tanan. Dili gid ta makapanghinambog sa atong kagalingon nga karaan na kayo sa pangalagad. Sisiw na kaya na, in Jesus name ra na. So dili gina sa in Jesus name. Kung dili, grasya sa Dios kanang baba ra bitaw. So dili gid madala sa baba lang. Kung dili, diha gyud sa grasya sa Dios ang ibubo matagadlaw kung kita nagsunod o patalinghog kaniya. Diha sa ikaduhang pagbasa, matod ni Apostol Pablo, mga anak kita sa Dios, iyang gipahinumduman kita nga dili kita mga ulipon sa sala. So gipalig-o ni San Pablo ang atong pagkabinhi nga atong gipahinumduman ta nga dili na ta maghimog sala kay dili na ta ulipon sa sala kung man naman ta giluwas ni Kristo. So di na to ta higugmaon tong sala. Usahay gud nato kay agtilaw-tilaw pa mangud ta sala. So di na kita mo tilaw untag sala. Kung anak kita sa sakatao, kasagaran makita sa atong kinaiya ang sa atong ginikanan. So kung unsa nga ginikanan, mausab ang anak. Ito na kini ang paltihon ba? Kung ang bayabas, dili kina mamungag mangga. Muna ang kiniang realistic nga mga prinsipyo ba, pero kung diya kita sa Ginoo wala gyud imposible sa Ginoo. Kung anak kita sa Dios, kinahanglan makita sa atong kinabuhi ang kinaiya sa atong amahan. So, kay anak man ta sa Dios, dili ta magpakaulaw sa atong amahan. Magbuhat tag maayo at tubangan sa atong amahan. Ang Dios mahigugmaon. So mo niyang kinaiya sa atong amahan, mahigugmaon. Mo nang iyang ipadala yung anak kay nahigugma siya sa katawhan. Kay di man tatakos, so giluwas kita sa iyang anak.
Busa kinahanglan nga mahigugmaon usab kita. Ang Dios mapasayloon. Busa kinahanglan nga mapinasayloon usab ta. So dili nato na ipa kini ang patigbabaw ang atong pagkaulitan, atong pagdumot kay kita mga anak man sa atong amahan nga tuwa sa langit. Ang Dios matarong. So walay rason nga dili ta mahimong matarong. So kinahanglan natong barugan o puy-an nga matarong usab kita. Kaya nga atong Ginoo matarong man. Dili igo nga motawag lang ta sa Dios nga mahan. Kinahanglan makita usab kini sa atong mga gawi or buhat. So kada bitong mailang kita mo daig ba? Lukso-lukso, pakpak-pakpak, grabe nga kini ang hilak-hilak. Niya, tama na dito, tama na simbahan, pagawas, sulob ra gyapon ang pagkakalibutanon. So dili nga na ang kinabuhing binhi at tubangan sa Ginoo. Mga igsoon, asa nato mapugas ang binhi sa kaayo. Asa nato pwede umahon ang binhi nga gikan sa Ginoo. So sa tanan gyud nga sitwasyon sa atong kinabuhi, kining tanan magsugod gyud sa pamilya. Ang tanang problema sa katilingban, problema sa nasod, nagikan gyud sa pamilya. So ato giyong unahon pagtanom ang binhi diha sa atong pamilya. Ang usa kamahan nga magampo uban siyang pamilya nagpugas og pagtuo. So mga amahan, mo ni ang atong role isip mga magpupugas sa binhi sa Ginoo diha sa atong pamilya. Ang pag-ampo. Ato giampo ang atong mga anak, atong mga asawa, nga giyahan matagadlaw, grasyahan. Ang grasya kadunay ba? Mao'y magsyado kanato. Kung kita amahan di ta mahimong mainampuon, then mao gyud nga mahimutang atong mga anak, atong asawa, dili na nato makontrol kung kita dili mo engage nini. Sa itong paningkamutan, mga amahan, nga kita gyud ang una nga magampo alang sa atong pamilya. Ang usa ka inahan nga mapailubon sa iyang mga anak nagpugas og gugma. Ano ba yung mga inahan nga kaning kuan ba gusto gid kanang huwis ti kutsilyo ba? Ayog! Degin mulag, kay mulag, paka. So, usahay, maay man na, pero kung atong obserbahan ang kinaya sa atong anak pa, kung maayo, atong padayon, kung dili maayo, atong dangon. Kay kana, nag-imbis na gugma ang ma-develop sa iyang kasing-kasing, pwede na mag-develop og hatred or kana ang kining fear, kahadlok, imbis na gugma, kahadlok. Then, mga anak, nga mutuman sa iyang ginikanan, nagpugas og pagrespeto. So sa mga anak, mutuman baka mo sa inyong mga ginikanan. Labi nag makaduwa na, makasugod na. Pagpalit sa dito kuan kay nahutdan ta. Way ikog. Dugay kay humanon sa ni. Kapit na. Hangtod na human na. Sikan game na sad. Wa digid maka tindogin taon. So, mama na mo palit kay di man gid di gid ukang ang sampot dia sa sa gilingkuran. So mo ni atong hunahunahon mga anak nga sa dihang pag mo response mo sa sugo sa inyong ginikanan nagpugas og respeto. So kung respetuhan ta, kung gusto tag respeto, magpugas pud tag respeto. Sa eskwelahan, sa kasagaran sa mga children, youth, nagid sa eskwelahan. Wala may mga sa atong kuan ni wala may mga bata nga wala nang eskwela, sa nag-eskwela man gyud. So diya sa mga estudyante nga dili mangupya. Pagpangupya, nagpugas og ang dili pagpangupya,
nagpugas og pagkamatinud-anon. So pagkamatinud-anon bisag sa pamilya, bisag tag 5 ra ang usay paliton, overprice. So naay ginansya para ihulog sa bindo para naay internet. So usahay bisang ginagmay ra apan kung kanunay bitaw permanente nga pagahimuon, mahimo siyang kining magdako hangtod nga dinagko na dayon ang kini ang pagahimuon niya kung mga empleyo na, mahimo na rin tang mga member sa malita. So ingana ang kini ang estudyante ang magtutudlo nga nagtudlo uban sa gugma, nagpugas og kaalam og maayong pamatasan. So kana bitong maestra nga kasagaran sa akong naobserbahan, kanang mga maestra nga hilom kay mga estudyante ba. Musulod ba ganing maestra sa room, hilom na day mga bata. Kay musiga day mata kung makita og tingog. Pero inig pulis sa laing maestra, balik sa kabibo. Katurag nga maestra kanang isang ilang kahadlukan. Apon mabot ang panahon nga dili na nila maestra, dili man gud ang gugma mo'y natanom sa ilang hunahuna, ang kuan man ang kahadlok ba. So pag kita nila na magtabo, mutipas ang estudyante dili ganahan mo grade sa ilang maestra da kaniadto. Pero biton dili sa division sa una nga kini ang superintendent, wa gyud maestra nga mo kini ang mo sugat nga mo greet og good morning ma'am or good afternoon ma'am, kay mahadlok man. Mahadlok kay sigig panghinadlok. So wala gyud ganahan mo greet. Pero kanang mga teacher nga kini ang maayo kayo with love ang pagtudlo. Bisan og wa na kaila mohagas na mo amin. Kinsa man ka? Ako ba itong imong kuan? Imong pupils ma'am, sir. Ingana bisag layo ka, sir, ma'am. Bisag layo ra ka. Apan kung dili gani ka way gugma gani ka mo tudlo, ay sus, jam-iran ka. Bisan pati alig kini ang magsakay og bus na ang imong maestra nagtindog na ikaw naglingkod, di gid mo hatag lingkuranan. So ingana usahay ang tratar kung kita nagpugas og dili kada bitong dili maayo ba. So walay gugma mo ni ang sa mga teacher. So atong pagtudlo with love gyud. So bisan og kini kasinggiton ka na kay ba, with love lang gyapon. Kung musingit ka, with love nga singgit. So sa usa ka classmate nga budapig sa gikulata o gikasab-an, nagpugas og kaluoy. Hindi tiwasan. Siya pa ikasab-an, tiwasan pa nimo. So imong alam-alaman ba? So nga na ang estudyante, nagpugas ka og kaluoy. Sa atong trabaho, ang empleyado nga dili mo mangilad, nagpugas og integridad diya sa atong pagpanarbaho. Ang amo nga patas sa iyang mga trabahante, nagpugas og hustisya. So kadang mga nagpatrabaho diya. So bantay-bantay mo. Sa social media, kay uso maging ng social media karon. Daghan ang nagpugas sa kasuko pinaagi sa keyboard o keypad. Kung laptop, keyboard, computer, kanang desktop, kanang mga keyboard mangyapon karon nga mga kuan, mga Android. So daghan nagpugas sa kasuko pinaagi sa keyboard. Usa ka comment nahimong nakapasakit. So kung kanang imong comment murag dili na maayo, so ay lang sa una asa, ay lang sa i-post. Usa ka fake news mahimong makaguba og dungog. Kadang mag-post ka og dili maayo. Usa ka mensahe mahimong hinungdan sa panag-away. Og bisan busa pangutana imong kagalingon sa dili pa mag-post. So bisan asa pwede ta magpugas og binhi o pwede ta magpugas og sagbot. So kay kita mga anak man sa Dios, magpugas kita og binhi. Kini ba nga mga binhi
Kini ba nga atong ipang pugas matag adlaw atong hunahon nga binhi ba kini sa gugma o binhi ba kini sa pagdumot? So muna nga atong i-question kanunay sa atong kaugalingon matag adlaw. Nga kini nga akong gibuhat, binhi ba ni sa gugma o binhi ba kini sa pagdumot? So mga igsoon, ang kalibutan karon nanginahanglan og daghang magpupugas sa kaayo. Kung ang tang tao maghulat ngang uban una magbuhat og maayo, walay mausab. Kada bitong katon sa nako nay magbuhat og maayo. Dili na ta maghulat og nay magbuhat og maayo. Kita nay buuna pagbuhat og maayo. Kay wala gyoy mausab sa atong kinabuhi. Walay mausab sa kalibutan. Apan kung ang matag Kristohano nagsugod sa iyang kaugalingon, hinay-hinay mausab ang pamilya, iyang komunidad, og iyang lungsod, og ang kinatibuk-an iyang nasod. Ang tanan nagsugod gayud sa pamilya. Ayo paghuna-una nga gamay ra ang imong nahimo. Ang ginagmay ra man ni Father. Si Jesus nagtudlo nga ang gamayng binhi mahimong dakong kahoy. So ayo pag ambisyon o ganang daggo nga binhi nga imong sabod, ginagmay lang sa pamilya, ginagmay ra ng pamilya. Kung kitang tanan sa pamilya magsugod sa ginagmay, ang Ginoo mo patubo niya ng ginagmay, mahimo ka ng dakong kahoy. Og usa kapahiyom mahimong makahatag og paglaom. Atong mga pahiyom ba? Nga tamis nga pahiyom. Di sa nang pahiyom sa iri nga murag kakit-kiton. So pahiyom, tamis nga pahiyom naghatag og paglaom ngadto sa uban. Usa ka pagpasaylo nahimong mahimo ka pahunong sa dugay ng panagbangi. Pagpasaylo makapahunong sa dugay nga panagbangi. Usa ka pagampo mahimong makaluwas sa kalag. So importante gayo ang pagampo. Dahil sa kamayong ehemplo, mahimong makapadala sa uban ngadto kang Kristo. Ang atong mga gawi, bisag dili na lang sa pagpanulti atong mga gawi, makapadala sa uban ngadto sa tilan sa Dios. Sa katapusan, si Jesus miingon, sa katapusan sang sambingay, si Jesus miingon, nga ang matarong musidlak sama sa adlaw sa gangharian sa iyang amahan. Kana ang atong padulngan kung kita mga maayong binhi. Apan ang himaya sa langit, magsugod pinaagi sa itong matinud-anong pagpugas dinhi sa yuta. So magpugas kita og maayo dinhi sa yuta. Busa sa matag adlaw nga gihatag sa Ginoo kanato, manghinaot kita nga matag pulong nga atong gisulti, matag buhat nga atong himuon, og matag desisyon nga atong pagabuhaton, mahimo mga binhi sa kaayo, mahimong binhi sa gugma, mahimong binhi sa kalinaw, kamatuoran og pagkamatarong. Og hinaot nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, mahimo kitang matinud-anong mga magpupugas sa gingharian sa Dios hangtod sa adlaw nga kita usab makaambit sa walay katapusang ani sa langit. Sa mo ni ang atong tinguhaon sa atong kinabuhi. Isip mga sumusunod ni Kristo. Kadaging sumusunod nga iya gyud, di kay sunod lang. Kung dili minanduan sa Espiritu Santo. Mao na katong ebanghelyo, palihog manindog.